Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 4 sa bulan sa Nobyembre, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo, gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas, Kapitulo 15, versikulo 1, ngadto sa 10. Usa ni ana kahigayon, may daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Jesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon. Kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila sa pagpangaon. Tungod niini misugilon kanila si Jesus ug usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo, may usa ka gatos ka karnero ug nawala ang usa niini. Unsa may inyong buhaton? Iyang biyaan ang 99 didto sa sibsibanan ug pangitao niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makit-an. Sa makit-an na niya kini, malipay siya pag-ayo ug iya kining pasanon ug dad-on pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala ug mga silingan. Maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sultihan ko kamo nga ingon usab niini ang mahitabo. Mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol kaysa 99 ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan sa paghinulsol. Sa laing bahin, pananglit ang usa ka babae nga may napulo katagsa kasalapi. Unya kawad-an og usa. Unsa may iyang buhaton? Magdagkot siya og suga ug manilhig sa iyang balay ug iya gayud kining pangitaon hangtod nga makit-an. Ug sa makit-an na niya kini, tawgon niya ang iyang mga higala ug mga silingan. Muingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong usa ka salapi. Sultihan ko kamo nga ingon usab niini ang mahitabo. Mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.